ang relasyon. Part 3. Paminawa, pag-ayo, basin kon wala ka pa'y relasyon sa Diyos. Kay kung maabtan gani ka sa lawas nun nimo nga kamatayon, nga wala kay relasyon tali sa Diyos ug kanimo, sigurado nga ang imong kalag inferno. Basin kung nag-angkon ka lang nga doon na kay relasyon kaniya, apan di ay kung siya nga Diyos ang patanawon sa imo nga kinabuhi, wala kay relasyon. Basin kung ikaw ang nakaila sa Diyos, siya nga Diyos wala makaila kanimo kung kaluwasan sa kalag ang hisigutan. Ang subo lang pamalandungon mo kini, kadaghanan sa mga katawhan karon nga niya sa ato nga palibot, mga katawhan nga walay relasyon sa Diyos. Mga katawhan nga nagtuo sila nga dunay relasyon sa Diyos. Pero sa tinuod, kung ang Diyos ang pasultiyon, wala sila'y relasyon. Mangutana ko kanimo nga naminaw ka karon, naa ka na ba'y relasyon sa Diyos? Sunod nga pangutana, kung naamay relasyon ka sa Diyos, kanus ana nimo nga panahon nga nakabaton kaniya na nga relasyon? Mao ni pangutana nga pagsusi, pag-ayo kung duna kabay relasyon nga tinuod sa Diyos. Naabay panahon nga imong naistorya si Ginoong Hesus nga gidawat nimo siya ug napasulod sa imo nga kinabuhi sa pagtuo nga kinasing-kasing. Kay ang nagdawat lamang kang Ginoong Hesus ug nagtuo kaniya sa pagtuo nga kinasing-kasing, mao lamang ang dunay relasyon sa Diyos. O kana nga relasyon gitawag nag-amahan o anak nga relasyon. Pangutanan ako kanimo, naabay panahon sa mga katuigan nga nanglabay sa imo nga kinabuhi nga nakadawat ka sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo, nga nakapasulod ka kaniya. Kay kung wala ka pa'y relasyon sa Diyos. Kay ang may relasyon kadto lamang tao nga nakadawat sa manluluwas o nakapasulod sa manluluwas sa kinabuhi sa maong tao. Naabay panahon nga nakadawat ka sa manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Kung wala sundan ni ang mong pagampo, kay para kini kanimo, para sigurado gyud nga kung nag-angkon ka nga may relasyon, nagtugma gyud nga duna gi relasyon sa nakita sa Dios kanimo, tugma gyud sa nakita sa Dios sa imo nga kinabuhi, nga duna gi panahon nga imong naistorya si Ginoong Hesus. Asa man si Ginoong Hesus sa tao nga walay relasyon sa Diyos? Naa sa gawas, nagatuktok, nagapaabot, nga pasulod. Ug sa panahon nga ang maong tao mudawat kang Ginoong Jesucristo mo pasulod, ang manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo musulod sa maong tao. Kung ang maong panahon nga musulod na si Ginoong Hesus sa maong tao nga mudawat kaniya,
mao na ang panahon nga kanang tawhana nga anak sa yawa makabaton og relasyon sa Dios. Kay wala gali kay relasyon sa Dios, anak ka sa yawa. Ang imong relasyon, amahan nimo ang yawa, anak ka niya. Pero kung dawaton nimo si Ginoo sa Kristo, kung pasudlo nimo sa imong nga kinabuhi, mausab na ang panahon nga makabaton ka og relasyon tali sa Dios ug kanimo. Mahimo kang makakita ug makasulod sa gingharian sa Dios. Imuon ka sa Dios nga bag-ong binuhat, born again. Sundan niya ang pagampo para maklaro gid nimo nga duna kagyoy nga relasyon sa Dios. Nga duna gid panahon nga imo gid siyang maistorya nga mupasulod sa iyaha ug imo gid siya dawaton. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing ug kinabuhi ug dawaton ko ikaw nga akong Ginoo ug maluluwas sa akong kinabuhi. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasiloan sa akong mga sala o paghantag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa imong asahan nga mosulod ka kung ikaw pasulod. Salamat nga aniang ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, salamat nga nakabaton ko karon og relasyon tali sa Dios Amahan o kanako. Siya akong amahan o ako iyang anak. Amahan o anak nga relasyon. Salamat Ginoong Hesus nga niya ka na sa sulod gyud sa ako nga kinabuhi. Salamat nga bag-o nako nga binuhat, born again. Salamat nga ani ka na naaka na sa akong kinabuhi og ni saan nga dili ko nimo pagabiyaan ni pagadaligdan. Amen. Kung karon nimo nasunod ang mga pagampo, ilista ni sa imong Biblia. Kung wala kay Biblia, secure ang Biblia. Kay mao ni ang panahon nga dula kay relasyon tali sa Dios o kanimo. Mas sigurado kayon katugma sayang nakita nga na kanimo. Kay ang makakita baya o ang makasulod sa gihara sa Dios kadto lang mang dunay relasyon. Karon kay dawat ka na og relasyon sa Dios sa panahon nga imong gipasulod si Ginoong Jesucristo gidawat naa ka na karon sa gingharian sa Dios. Kauban ka na namo nga mga gihimo usab sa Dios nga mga born again nga duna nay relasyon tali sa Dios o kanamo. Kita mga anak sa Dios, igsuon ta diha sa Ginoo ug ang Dios atong amahan. I-share ni nga mensahe ngadto sa mahal nimo sa kinabuhi. Samtang alaminaw nga dula pay mga mahal nimo sa kinabuhi nga wala pay mga relasyon sa Dios o ang ilhanan nimo nga duna kagi relasyon mo tong akong gipahayag nga dunay panahon nga naistorya gid nimo si Ginoong Hesus nga napasulod gid nimo siya. Kay ang tao nga dunay relasyon ang maluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo naa sa sulod. Gihatagan ka sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan ug ang kinabuhi nga walay katapusan nga gihatag niya never na nga mawala diha nimo tungod kay ang maluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo ni saan nga dili kaniya pagabihan ni pagkataligdan. I-share gini sa mahal mo sa kinabuhi, pasunda sa maong pagampo, giyahi ina nga sundon ang pakigistorya kang Ginoong Hesus sa pagdawat, pagpasulod sa manluluwas ngadto sila nga kinabuhi para usab sila mahimo
makabaton og relasyon tali sa Dios o kanila para usab sila mahimong bag-ong binuhat sa nakita sa Dios o sa makita sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Daghang salamat.